Padayong girikognisa sa Kapitolyo Probinsyal ang mga empleyado nga miangkon sa ilang mga kalampusan. Lakip niini ang mga mipasar sa National Licensure Examinations. Midawat og certificates of recognition sila si Sena Jean Y. Sildo isip passer sa Board Licensure Examination for Psychometrician and Psychologists. Vanessa Macy Fuentes, Angeli Dito Manda, Marie Joy T. Ordineza, Maria Mercedes E. Ubaob ug Hipolito V. Borbon Jr. alang sa Master Plumber Licensure Examination ug Everlyn M. Acera sa Real Estate Appraiser Licensure Examination. Dako ang pasalamat sa tanang awardees sa maong rekognasyon. Pamulo matag-establish atong mental health, no? And I'm thankful po kay I was one of the registered psychometrician nga i-consider nila. Kini paagi usab aron mahatagan motibasyon ang tanang naninguha og paglambo sa ilang panginabuhian labi na sa matang sa suhulan. Sama na lang sa oportunidad nga job promotion. Subay kini sa Personnel Development and Academic Excellence Award Program sa Human Resource Management Office kon HRMO. Kabahin kini sa tinguha makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program og paglaom development agenda sa gobernador ubos sa letrang P kon participatory governance. Kini nga inisyatiba nagtinguha nga padayong masuportaran ang tanang empleyado sa ilang mga pangandoy. Update gikan sa HRMO, ako si Regimore Maygay, Paglaom News.